Good morning. Happy Wednesday. Busy og pintal. Nice na. Good morning, friendship. Happy Monday. Yan, look at my nails. 1 month retention na siya. Pero maganda pa rin siya tingnan. Okay, solid na solid talaga. Ayan oh. Oh, diba? Ganda pa rin oh. Walang ka-fade-fade. Ayos na ayos pa rin siya. Okay. What are you waiting for? Book your appointment now. Thank you. God bless us. Look at my eyelash extension. Nice. For this na to. Okay pa rin, diba? Tulong na ako sa work ko. Joy Mart! Joy Mart! Friendship, good evening. 6 o'clock na in the evening. Night shift tayo ang duty ngayon. So, I'm ready to go my work. Mga ito na ta. Work na. Time to work na. Let's go. Hello, friendship. Good evening. It's already 5:39 in the afternoon. So, lapit na mag 6 p.m. Yung duty time ko is 6, it's supposed to be 6:30 na sa work na ako. Ready to work na. I'm ready. Let's go na. Trabaho na tayo. Tara, sabayan nyo ako. Baklay-baklay sa tagamay, paingon sa kalsada. Kay manakayantag tricycle, paingon dito sa atong trabahoanan. Hapit na yun mo south ang kagabhion. Sa Joy Mart. Pag sa dihang hapit na pa sa trabaho mo abot. Nangit-ngit na. Abot na ta sa atong trabahoan. Hello, good morning. Yes, ma'am. Okay, ma'am.
Okay, thank you. Thank you, ma'am. Bye. Tapos na yung chef ko. After 24 hours, napiyatan, walay tulog. Pauli na po ko. Nagsakay na po ko gorilla. Pauli na patulog sa paabot. Nakakapag sa silahan. Sa tulog na moabot na dayon sa balay tahan. Yan, dati pamiyana sa dapit sa City Hall. Naigos na dalang sa Lagoria. Dito sa Tikas dalang sa Lagoria. Dito sa dalang sa tahan ng balay. Ito bukagin ang tawag sa salon. Balay lugar lang dalay hallway nga padulong sa mga rintahan. Ayan na, niabot na ko sa work. Nihunong na ang motor nga akong gisakyan og nagbaklay-baklay ko. Ayan, nag-stop over pa ko ana kay naay mangga nga lami kaayo, daghan kay bunga sa mangga. Oh, makikita na to, diba? Wow, lami kay ikaw og mangga, char. Parang nangala nga dili ra ba jud bontis kay walay habibi siya kids siya. Og sa left side naman diretso lang gamay. Ayan na dayon ang balay nga among girintahan. Og mauna na ni anak ko, abot na ko sa balay nga mong girintahan og nag-stop over pagyapon kadjot kay nagyapon punuan nga mangga nga dako kay punuan nga daghan bunga gyapon og mangga. Makalaway ang mangga as in. Hayon na yun na balay nga mong girintahan og naay makikita nato nga landmark. Yan, nails and eyelash extensions. Okay, muna siyang landmark. Diyan na, by Balay. Okay, yan yung landmark sa gawas get inside na nga balay. Bot na ko. Okay, come in inside. Get inside, princess. Hello! Nitabo na tayo si Melky o si Mikoy. Hello, Mikoy! Kumusta man, Melky? Yan, abot na ko sa anong panimala. Come, get inside. Good evening, friendship. Duty time ulit. Maaga pa ang kagabi. Time check is 9:31 in the evening. Maaga pa sa night shift duty. Okay, take care everyone. Thank you for watching. Bye. Thanks, sir. Sadto mo, sir? Pa-answer, 900 plus 200 ang deposit, pero refundable na siya pan check out. 1,100, sir. 1,100. Paki-fill up lang sa paano, sir.
Gawin sa bell lang. Room 1 na siya. Okay, thank you, sir. Oo, room 1 sa number 1. Oo, dito. Diretso lang, sir. Nasa right side ito. Dahil mayroong kwarto. Alas 12 na sa kagabi. Mingaw na ang hallway. Tulog na ang mga guests. Good night. Sweet dreams. Good morning, Chief Guard. Okay ra ka diya mata ka? Oh. Maayo di ay nagrawing na kagikan. Okay, good. Copy. Very good. Sige, bye-bye. Good morning. Night shift duty. Ito na yung tsura ko sa walay tulog. Ganda ng view, oh. Nice. Ilaw siguan hidiri kay magkuha ng views. Ang ganda. Tsura sa walay tulog. Happy Tuesday! Tuesday na naman.